Animal ka, di ka muna sa iyong pag-English. No! Undak ko sa iyo karon, bulat ko na karon. Swiper, swiper, no swiper. Stop it. Ah, di ni magsilbi, pre. Anong imo mo itong gilabay produk, pre? Basta sumbagon ta ka karon, pre. Walay tao, pre. Birada, pre. Unsa pa mo gihuwat? Putla na na. Pre, paghilom ba kay putol na oh. Putol na. Naputol na. Saba ako, pre. Basong ko. Pre, napandol ko, pre. Saba kay tumba na sa akin mo. Here, the banana put in the sack now. Ay, pagising, basong ko mga karon. Di Peter na ako kaya ral gini. Tara. Ay nila sudah. No, put in the sack. Look, there are many people around us looking others. May mais basket English at Run faster, run it. Deserve in Bisaya. Tagalog is gaba. Yawa ka tao, piyansa na kayo ka tao. Why are you running? Asa na katong tawanan pag napay English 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 kulira rong ramal ra ba. Hala sa di. Uy, Pre, wait for me. Tanawa rin tawana oh. Wait for me, pre. Ha, kabalo man ang Bisaya no, sa kong Tagalog. Mga awat gani di mas singgit. Nya pasakpan ta. Tulo sa ulo sa una. Kung mga awat tinig saging, di mas singgit singgit singgit. Unya ko pasakpan ta sa iya. Ug bawi una sa ginga. Wala tay pagkaon sa pamilya. Mas nangawat ta kay wa tay bugas. 5 minutes later. Bugas Pre, balay. where are you now, pre? I'm here, pre. Siya ako pala taktan mo sa English na ninyo wa. Ani nga tawa ni. Sorry for waiting, pre. Yawa ka man siguro, pre. Pre, stop it, pre. Sorry, pre. Swiper, swiper, no swiper. Stop it. Stop it. Animal ka, di ka muna sa iyong pag-English. No! Bundak ko sa iyo karon, bulat ko na karon. Sorry na, pre. Sorry na, pre. Di na ko mag-English English, pre. Sorry na, pre. Naaraman din na di. Oh, bayan sa saging. Diri mo. Ako sanggot. Ah, na dire, pre. Dagkan bagid English English pa lang. Tara, pre, tara, pre. Kasabot. Nya, unsa man atong pagbayin nato dani, pre? Ay, Kaya ako may nagdala sa imong jungle bolo, pre. Normal kay ako may nagdala, ako pa nagbitbit. Sa kasi pingi mo. Ha, kagansik, gansik kay ko, pre. Gamay ra kay ako, Pre, pre. lagi na may muli, pre. Doon gansi man ka nga ako may nagdala sa saging. Ah, gansik kay ko, Pre, pre. lagi na magsilbi Pre, lagi, ako'y pre. pamilya po biya, pre. Ah, Unsa unsa kami nung, pre. May mag-ikaw na yung pamilya gani. Gutom lang ang pamilya dito away. Kaon dito. Ah, sa Saging re. Atong Ah. paniudto karon. Ug mo maginay mo tirada, pre. Undaw na to, pre. Ang ano maning magunang ta sa atong pagkabarkada di ay. Wa nga sa total saging man ni ah. Ah, gansi pre ko ana. Ay, lagi, pre, di magsilbigan sila lagi ka. Ay sa murag lugi kay pre, oh, tanawa pre, oh, gamay pre kay bunga, pre. Sige, nga naman gagmay at least ganay pamilya ipakaon sa imo kontra sa wala. Ah, Taga-tagaan gansi taga-tagaan ka. Magbayo na, pre, ayo. Ato ni, ah, di na to labay no, pre, ato ilabay. Ah, di ni magsilbi, pre. Anong imo mo tong gilabay produk, pre? Basta subagon ta karon, pre. Ah, di mo pakansi, pre. So bago to Ah, na naman sino ba kay tanan ni, pre? Pre, tadiri ah. Saman, pre, Man, tarong ka, pre. Ang hinungdan, pre. Saman, tuan. Wala ka na, pre. Tuman, sugdan na to, pre. Pre, ko mo, pre. Ah, wa kay daganay karon, subagay kita karon. Panig saging ba? Patay gini ron. Eh, magpatay lagi kita ron, saging ra hinungdan. Ah, sige, ngano man rin magipatay ta. Wa ka gyud siguro. Patay gid mong duha ron. Surprise, motherfucker. Ay, dagan kini. Wah. Nagdag pusil ra ba? Yeah, boy. Tamato ng tabangan. Sige. Pagpatay mong duha, kita mo ane? Kamu di sig pangawat diri sa akong saging aban tugwa ko'y maharbis. Unsa man? Iuli ninyo sa punuan or buslutan ko ni inyong kilig ani akong improvise nga shotgun. Unsa man? Tanawa, pre. Tag-iya gid pre. Mga bobo! Na, nagdadapag improvise ng shotgun, pre. Ay sus, pre. Ay kadok na, pre. Paluar na, pre, dili na improvise nga shotgun, pre. Eh, ngano nakabalo maka, pre, be? Ay sus, Marines ko sa una. Kabalo ko si kasakasa sa mga pusil. Pre. Usa may plano nato karon, pre. Eh, kabalo na kami na, pre. Katong plano to na nga ikaw dala sa ako, ako dala sa saging. Nice. Mara na tong plano. Iya para tag 1, 2, 3. May buntag call, may buntag call. Dagan ang tadayon. Ah, sige, pre, sige, pre. Dala na, pre. May buntag call! May buntag po dong. 1, 2, 3. May butang ko! Tanawa ra lagi. Ah, di ni magsilbi, pre. Anong imo mo itong gilabay produk, pre? Kasi bagon ta karon, pre. Ah, Pre.